Mga igsoon, mag real life story sa taha, pero naapagyapon mo'y makuhang pagtulunan. So it's Sunday time with my family, kids and husband. So while nanimba mi, nahinumduman lang nako ang tanang kaayo sa Ginoo. Sa una dalaga pa ko, ako ra may musimba, then maningkamot jud ko nga perfect yun akong mabuhat ng musimba ko matag Domingo. Then akong giampo sa Ginoo kani siya. Lord, kung maabot gani ang panahon nga maminyo ko, tagail niya kog bana nga ikasinabot nako nga sa magpagtuon nako. Dayon masinabuton, manggihatagon, dunay trabaho, dayon dili isipan, kun dili akong ikasinabot yun ilabi na pagdating sa pagtuo nga dunay Ginoo. Then diya nako na realize ningon pagani ko, Lord pakapini kung tagaan pa minimog anak, babayi ug lalaki. So far, glory to God, kay gihatag yun sa Ginoo nako ng tanan. So, alang nako og hagit ni natong tanan nga, kung mag-ampo bitaw mo, dapat be specific. Then, ayaw mo pangayo ora-orada aktual sa Ginoo. Kay imagine sa ako, 7 ko katuig nag-ampo. Buntag, udto, hapon, every time mo visit ko sa church, every time nga mo visit ko mga holy place, sa kanunay, wala ko lang gipangayo sa Ginoo. Kung unsay naa nako karon, mao na kong gipangayo nako niya sa una. Mo nang wala gyud imposible sa pag-ampo. Kaya ang pag-ampo pinaka-epektibo, pinakagamhanan nga din mahimo gyud sa Dios ang tanan, nga dili mahimo natong tao. Mo nang ikaw igsuon kung naabit ta kay family karon, happy mo, naara po may panginabuhian nga stable. Blessing gyud na gikan sa Ginoo ug ayaw kalimot pagpasalamat ana. Kay dili tanang tao gitagaag privilege sa Ginoo ngayon ana. Ang uban dunay kwarta pero bulag sa pamilya. Ang uban dunay kwarta pero dili buang pamilya. Wanang ikaw kung unsay naa nimo makontento ka. Kay mutuod jud ko anang panultihon nga even gamay ra ang naa ninyo karon, kung maghimo lang og maayo, magampo mong duha, mga liyam mo kanunay sa Ginoo, ang Ginoo mo puno og mudugang pa kung usa pay kulang sa inyong pamuyo. Ang importante nga naa ang kayusahan nga magmahal jud ta og Ginoo. Murag nay puhunan nato sa kinabuhi. So kung ikaw ayaw kalimot pagpasalamat kung say naa nimo.